aming Manong Kusog. Maayong pag-abot mga apo diri sa lungsod sa San Fernando. O pag-amin mo sa inyong lola, anak. Kuwata likuran natin po. Uy, pag-abutan mo. Kaluyan ka mo sa Ginoo mga apo. Lola, kinsa man ang mga tao sa mga larawan nga naa sa dingding? Ang mga apo, sila atong mga katigulangan, ang mga lumad nga maninikoy sa una. Asa man si Lola? Apa sa tuas may bayon, apo. Lo, ikuyo ko lo. Sige apo, kuyugon di ka para makibaw ka unsa ang kinabuhi sa pagpaniko. Malikoy na ta!
Kalami sa barangay, lo. And that was contingent number 5. Hatiling Banong Kusog. Special thanks to